Okay mga kaidol, lain kini nga pa-contest. Kinsay makauna og hurot ani nga pagkaon og soft drinks. Si Vincent Hainar o si Edwin Luloy Saicon. Kung mapildi si Vincent Hainar, wa siya premyo. Kung daog si Luloy, wa siya premyo. Dapat mo daog gid si Vincent Hainar para naa siya premyo. Kasi Luloy, mao ni akong pambato. Mao ni akong pambato nga dako ni siya hangkab. Nya sugdan na to. Ya, sugdan na to ha. 1, 2, 3, larga. Allah, sige. Ikadwa ka tinapay na. Allah, sige. Sige. Builo eh. Sige, kinsa kayo mo daw ka ni. Builo Loy, para dili ta ka premyo Loy. Builo para dili ta ka premyo. Wa na tinapay, ikatulo na. Inguha wa pa. Pantulak. Sige. Pantulak. Tulak. Dipindi ninyo, bilihan mo na inyong pantulak. Ala. Sige. Napay saging pinirito. Uy, lukab na. Daghan pa kayo. Sige. Bites. Bites Tinapay, wa pa nasugdan rin spikas. Spikas, humana. Tao na, giula man hinoo ng tsukuron. Mangipon. Nga. Sa na ron, na tinapay, wa pa nakuhaan. Upat ba na kabo. Na. Na, okay kaya Loy, kay kini si Vincent Hainar, mukhaon ba saging nga way sapay. Pero usap-usap. Ikaw, builo yung ka. Kita gini mo nga pandi ka. Pagpili ka. Sige. Ay, wala pa din na hurot ng tinapay spikas. Awa na, hurot ng tinapay spikas. Tara. Okay, magsugod sa tinapay. Sige. Kaya. Kaya tayo. Sa lahutay rin ni magdaog, Ron. Sa lahutay rin ni magdaog. Sige. Birada. Fight. Sige. Fight dia. May naghulat nga saging. Builog yun. Ano, Loy? Pahap na spikas, Loy. Saging na lang naroon. Buwan, napakay tinapay. Na. Ito higit, Loy. Builog para din ikaw ka-premyo. Kaya ikaw akong manok. Putagin ang tinapay. Nakay duha. Na. Sa pikas, o anay tinapay yun. Sukurol na lang, oh. Dua ka. Kuhan. Tapsilupin. Builog kaon ang tinapay yun. Para mag-apat yung saging.
Imo habulon nga mag-abot mo sa saging. Eh, kung ano, chiche aganing yang food siya, wala, isa na lang. Imo, tinapay yun, sus. Lugi ka ni Lloyd. Yun. Uy, yun. Ay, nasi katawa na. Mahulog yung tinapay, saging na ka para magdungan. Sige. Wala. Huwag na. Pag inahulog tayo sa gikuha na. Sige. Uy, yun. Na. Ito, lugi ka mga duha kahungitan na yun. Lugi ka duha kahungitan. Sige, pahakin ang tinapay. Pahakin in kita nito. Ayaw no, kamuta. Ayaw na, bali-bali ah. Diretsos baba. Sige. Wala. Abot ako sa saging nga ni Ron. Lumaya ko lang ako. Magkagukod na ka. Ihaman na na. Ihaman na na. Ihaman. Kaya mag-abot ng saging ni Ron. Hala. Mag-abot ka ni saging Ron. Nasugda na niya saging Ron. Agoy. Isugda na ni saging Ron. Hindi ko mag-inom. Kumuha, sige. Ukas baba. Sige, isang-sang yun. Awaan na, ipulit ang saging. Logi kag isa ka. Tugan na ni. Gini. Imna, ni punit na. Puno pang baba. Sige. Sige, inom. Ay na, sige, tawa. Awaan na. Logi kag isa kag kuhan. Pamuling ngipo. Pag-premyo yung kuhan ni Ron. Mayat naglaktan. Sige na. Sige, tawa. Mayat naglaktan. Murang sinawan. Awaan na, hindi yung kaloy. Hindi yung ka. Mura mag... Hindi man laktan. Ano siya? Pamuling ngipo. Sige na, dali ka na. Iya, kinabawa ka. Wala, hindi yung kanila. Doha na lang yun, oh. Umana ko, kuto na lang. Ilungkol pa na imo haron. Nang saging ni mo. Wala. Premium kita ni. Premium kita. Awa na. Wala, lugi kag duha ka. Kuan yun, tuhok. Wala, biting yun. Wala, sao, malag mo. Stack up niyong pikas. Istakam. Isa na lang. Wala na. Urot. Lupi ka ba? Saktong ngipon, bahay ngipon. Sao? Mutulong pagsaging. Uwe. Hindi mo na tayo ko ng saging kanina. Wala to ni mo na hatong lumpia. Wala na. Kinalang gamaya. Nibukad ng pan. Na. No, sa imong soft drinks, oh. Baka to nga. Mag-action magluya ang pikas. Pero action mag-stack up. Kasi guda ako magkani. Yan si luya ang pikas ba? Ha? Load na daw. Action luya. Diyan ni magdaaw ron. Action nagluya, oh. Luya na yun. Action nagluya. Daw kas lahutay ba? Tok abron. Daw kas lahutay gud. Na, daw gyud ka. Na, ya na kayo na nakaawag sa akin, napaisa oh. Na, maapsan ka ni mo ni ron. Agoy, muruti mo na loy, makuha lang itong isa. Magkuklan pa ni mo. Sige. Dali. Go. Sige. Pas eh. Agoy, nilugab na pikas. Dalugdog na pikas. Na. Na. Dali. Action nagluya. Gamay na lang, Loy. Gamay na lang, Loy. Sabay na lang. Agoy. Wala na, gipunit ng last. Wala na. Agoy. Kahatag yung kong premyo. Wala ning manok na ko. Buah! Wala ning manok na ko. Buah! Wala ni. Uy, snack full pikas. Oh, ay paglagaw na snack full oh. Namawi, yan ang ginagmay na lang niya. Kali ba? Gaya ka kabe. Anong kaya ka tungkaw? Oh, snack full na. Oh, isa na lang. Wala.
Buksan mo ni Ron. Nalang, piyansa. Ala. Buksan mo ni Ron. Agoy. Tura. Oh, mugunit naman. Mugunit sa soft drinks. Di naman yung utang. Kaya ako, wala na, stock full na oh. Stock full na. Stock full na. Wala na, nakipadaw pa. Last ball ko rin na no? Ikas oh. Paano? Murot niyo mo na, mapsan niyo mo. Ano ah? Aday, dugaya. Sige, ay na, sige, kuhan. Oh. Niburot ng parang diyan. May bawa dito parang Kali, man to, ang paano mo yung na. niburot na. Wala, ginahinaya na speakers oh. Pag yun mo ito, niburot na. Kapay sagay, wapatay ngipon. Wala na. Hindi din juga ni. Ini na babutok abe. Pamuluag ang makina. Wala na. Mama na, soft drinks na lang. Wala na. Panalo na ni Binsoy. Dami na Panalo yun. na ni. Surrender. Ikas. Hindi. Wala pa. Wala pa magay Pepsi. Wala pa magay soft drinks. Dapat hurot kita nan. Na, ma-option pa karon. Na, hurot ang pagkaon sa ikas. Soft drinks na lang. Wala. Kuyaw gid. Kuyaw jud kayo. Magtulon, magigsaging, away usap-usap. Kita, di kita katulon. Hindi na yaloy. Chambar to sa una. Samba dito. May lang kulang oh. Champion na siya. Yan. Kaya kami tagal kami chance be. Tagal chance. Sige, hubod. Ano? Luhi. Kapay isa. Tagay chance. Ikaw na pagina. Kuhay, kuhay ha. Nay. Tagay chance ha. Kuhay isa ka kuwan ba? Kuhay isa ka kuwan. Kuhay isa ka tuhog ba? Kanang isa ka. Yung tikas oh. Gusto na kasi mag-champion siya. Huwag bigay. Kumpiyan sa'yo, saya kay premium. Huwag ito nga hayo. Wala, nibalik ang Pepsi. Kung nibalik ka na ka ng Pepsi, hurot yun. Matingog pa. No. Champion yun. Wala, kaya. Tabangin, pati na ba? Daog naman ka. Tabangin, bagyan. Kaon, tabangin ba? Mura magkabayo. Ano mo man? Paano ko kasi mawala kung mga kanina yun? Buwang premium. Inaw. Gawas. Daog si Binsoy. Daog si Vincent. Pilde sa uloy. Agad. Tigdigad. Tigding manok. Diyan lang ko to mga kaidol. Hindi akong manok. Daog si Vincent. Bye-bye.